sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Nauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa auto, padayon ta sa tuang programa, padayon ta sa tuang paglanog-lanog, ug padayon sa pagpahimsog sa gihapon hatod kanato sa Calabo Herbal Food Supplement alas 12:14 na. Kining oras gatog kanato mga kabisyo my love sa Jesser Marketing, tigama og tigapod-apod sa tuang produkto sa Calabo Liniment, Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan. Muwagtang sa panuhot, suhot, katul-katul sa panit, pinakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo, gipon. Mapatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, moayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion, dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rum aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayong ang Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagid-kagid og pilas, wag tang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093097 or 7360009 o subon ko 093097360009. Okay, live ta sa itong Facebook page, DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Products, Jesser Marketing, mga kabisyo, my love so sweet, ha? Okay, message lang mo, dira ka nato, comment lang mo, especially sa itong programang musunod, ang Katok Confession. Laing kaaging ato bagasayra ng pagabasahon. So, kato mga reaction paper niyo diha, ha? I-message lang or di ba ka i-text diri sa 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Okay, pabati tanyo, regards tanyo diha, no? Anyway, kumusta tanimo diha gihapon lulubaba alas 12:15 na kaduhang yugto sa tuwang oras, oh. Gani, kumbati tani paspasa sa oras, eh. Ano naman wala nagtikaw-tikaw niya, pero sige lang, importante sa malagay, tayo masaya sinta. Madyong udtos. Labaw niya sa mga taga-Bujol. Madyong pagpaminyaw kanindyong hurot. Labaw niya tuod po sa ubang mga stasyon nga nakatay-up sa tuwang programa karon. Pabati mo kanya ito, ha? Ala sige, manyukad ta. Uban pa katong hatagag pagtagad ni atuang kaaging nga pag-sayran karon. May Kiling ready niya mi, ha? Sige, aniya na mga kabisyo my loves ang atuang Katok Confession. Maliw ko sa pagpanukad, sa pagplastar, nining kaimtanga, mga kabisyo my love so sweet. Laing kagi kung gusto mo mag-share di ay, ha? Pwede mo mag-message sa to ang Facebook page Katok Confession. Muna ako ang story sa akong pagkaibog o pagka-in-love sa usa ka guy. I am Shang. Morinahon. Kaibaw mo kanta o musayaw. I-TikTok na niya. Cute sad. Apikig niya sa Bisaya. Saktura ang beauty. Gitakos niya ang kagwapa. So I met him when we're grade 7. Kining si Ron. Astigon, buutan, gwapo, sweet, gitarista og singkit. At first wala jud ko na-track niya bisag gamay. Ako adtong panahon na wala jud ko anang love kay bata pa lagi. Grade 7 pa ko, di sa ako musulod ana kay mahadlo ko. Ko grade 7 first year. Pareha dita. Anyang idaraw apo ko anya. Tunga sa klase nagkailanay ming Ron, buutan kay siya nako og sa classmate sa namo. September 2017, ani nako nakabantay niyang the moves na nako pero wala rato nako. Or dumada moves na si Ron kanako pero wala rato nako kay lagi naaman jud siya ay pagka chick boy. Mga last week sa September, nagka-crush ko niya. Tungod siguro adtong iyang
ginapangbuhat kanako. February 2018 naka-feel na jud kog selos-selos ani nga time. Kada naa siya kastorya og kauban nga laing girl. Oy, nag-practice si auntie oh. Selos-selos dayon siya. Bisag walay ka mo. Wow, lupit mo ate. Niabot ang birthday nako which is February 14. Gikantahan ko sa mga classmate nako nga mga boys including si Ron og perfect with guitar pagyod. Pero dili siya ang nagitar. Kilig kay ko ato kay kabaw man di ay sad mo kanta. Kung amawa. Bisag bugoy-bugoy. Pero mga besh nakabantay jud ko nga naa jud siya ay pagtingin kanako. Sige manggod og agbay-agbay. Tawagon kog babe, bisag way kami. Kuya og trip. Kaayo ning tawhana. Pakuha na siya pa-full kanya siya day ay tutuntuan niya day. April 2018 ani nako ni confess akong feelings niya. Nakita nako nga online siya. So ning chat ko. Crush ti karon. Mo ni ako ingon siya ha. Crush ti karon. Wait lang. Crush ti karon. Dugay ra nako ang gibati. Karon pa nako nakaingon nimo. Labong bakasyon para dili kayo ulaw ba? Ha? Mo ba? Ako ang imuhang crush? Dili. Imong mama. Oo, Ron. Oy, ikaw akong crush. Kaya ako nakapait kay gisin lang ko ni Ron paghuman. Agoy na bitsin lulubaba. Ganyan siya ganyang bitsin gani. Bet mo sana pero sinin ka lang mo ng bitsin. So kada ato wala na ako nag-chat niya kay basin Jod nag-trip ratong gipakita niya kanako. Nagsugod na ang klase, year or school year. Then grade 8 na mi. So dili na mi classmate aning panahon na. Pero barkada gihapon mi kay sige migdungan og recess kauban laing barkada sad namo. This school year nakauyab ko way klaro. Duha sila ka buok. Ang first boyfriend nako 2 months. Rami ang second 1 month ra. Pero crush gihapon nako si Ron. Kuya bisik kayo jwa man. Wa man nagpalangal lang gyud. Then pagkauyab nako atong time ginasnab na ko ni Ron. Dili na sad mi madunggan og recess. More or magdungag recess. Mura siya nasuko nako mga besh. Dili sad ko nag kapangutana niya or personal nor chat kay isnab ra lagi ko. Then gi-block sad ko sa messenger. Ngutana kog unsay problema. Wa pod siya. January 2019 naay ning text na kog unknown number. Mga 11 na to sa gabi. Biliba jud ko ani mga babae kay makainomdom jud sa mga detalye sila ang kinyabuhi ba nga nagud sila mura bitaw ga memory card silang utok. Kainomdom sa detalye sa oras noong wow nilupit talaga itong mga talent nila. Kita kawagin tanya ba? Ay, si Siyang ni? Yes. Why? Kinsa ni palihon? Si Ronday ni Siyang. Ha? Anong ni-text ka ron? Wala lang. Gimingaw lang ko nimo. Ay, shush! Mingaw sa imong utot. Sige ha. Huwag mo nasad na mag-text-text kay katulugon ako, Ron. Good night, Ron. Pagkabuntag ana, iyang last message nako pagkagabi is Siyang, pwede manguyab? Good morning, Ron. Tinuod yun itong imong ginaingon gabi Oo, seryoso kay ko. Motong January 13, 2019, nagkakami. Choosy pa ba, mga besh? Dugay nakaayo. Nga ako, nagka-crush niya. Nga nung, kung karon, ana-ana, diretso na. Long time crush good kay nako. Lalimang kag 1 year and 7 months ang akong paghanga kaniya. Sweet kaayo mi nga pagka-couple. Masuya jud nang magtanaw namo. Sige mig tawa-tawa o tawag-tawag.
Kada tawag na mo kay ako adyo ang i-record. Then paminawon og balik. Kada buntag sayo sige ko niya gulaton sa gate kay magdungan mi ig sulod. Then og panguli dungan japon mi. Depende ra og kinsay makaunag gawas kay pareha ramig agianan. February 14, 2019, which is Valentine's Day og birthday nako, I made a love letter for him nga naay pataban 50 pesos. Uy, kulba ba siya kay? Kasi niya, paraan siya ng 50 pesos. Palit og kwan. Palit og chichirya. Pero dili ako mismo ang naghatag, ang iyang classmate naghatag. Curious nga nung naay 50, magpalibre ang inyong mga lolo besh kay birthday daw nako. Niya, 50 ra, kay wa ko'y budget. Gikilig. Daw kaayo pagbasa sa letter, si Ron, smile pa. Pagkahapon na namitawag ko, wa siya kagreet in person kay maulaw siya mutawag. 2019 March talagsaon na among communication kay di nako tigpalod kay kapoy na then wala na sad ko'y budget. Igo ra gyud sa akong allowance. Ato recognition day namo honor inyong lola mga besh kay naningkamot jud og taman. Akong gipaan na si Ron but wala siya nakaadto. Kay busy daw siya. So ni congrats na lang siya through chat. Muli ay dayang iyang mama gikang abroad ani nga time. So paadto ko sa ilaha. So go pudtuod ko sa ilahang balay. Meet with the family. Pagabot na ako dito, welcome kay ko nila. Support kay sila nako. Maayo kay sila. Iyang mama labi na kabutan. Wala di ay ni siya papa. Tuwa na sa heaven. Isungog-sungog pa ninyo ang lola mga pag-abot na ako dito kay ngano daw ang bayi ang mamisita. Gani, kanyang bayi mamamisita day. Huwag kanyang ulos mong kagalingon. Asa mamama niyo mo be? Sabi tao eh. Okay na, mura man ay uso karon te. Ani nagsugod ang away-away sa Celos namo way back April 2019. Mag-away mi. Ang rason jud kasagaran kay ML. Kay May 2019 na atoy liga sa moang barangay so apil siya ato which is basketball. Maulo ko mo dool niya kay dugay na biya ming nagkitag balik kay bakasyon so chat-chat na lang mi. Isag dool na to. So ani nga part ang sakit. Pag-uli na ako gikan sa chapel, kauban ako amiga ni chat si Ron og makigbuwag na daw siya. Kay dili na daw niya kaya kay silosa daw kaayo lagi ko. Moto ni hilak ko og taman. Wala jud ko ga-expect sa iyang desisyon. Naulaw ko sa kong amiga nga makita niya nga gahilak ko. Isag na ami sa dalan, naghilak ko kay padulong pamanmig uli ato. Wala ko katulog tarong mga besh. Nagpa-music ako. Og kanta nga hindi na nga by this band. Ya mo to. Gibalik-balik gituod nako og paminaw. Sige ra ko gihilak kada gabi. O mora tong iyang kaagi mga kabisyo. Ang iyang katapusang mensahe sige ra sa gilak. Yoy po, pero pila lang kabulan. Kuan lang gud taon to niya kay mo magutuya ang pinaka-ultimate manggod siya nga gigugma may kiling. Mo niya nga masabtan po siya nato no. Kay kung kuan lang kung wala lang kay to siya ha, di kaya siya makabatig mga inganya gid kayo. Bitaw hinuon pud sad. So lesson learned na lang mga kabisyo my loves no nga wala gyud permanente sa kinabuhi bisan ang gugma ninyo sa sig-usa. Magdepende gina siya sa inyong tagsa-tagsang kagustuhan nga magpabilin, tagsa-tagsang kagustuhan kung siya gyud ang inyong pilion. Dapat always kung mahal nimo siya o kung siya gyud imong gusto, adlaw-adlaw siya gyud imong pilion no. Diba? Para magdugay mulungtag ituod mo. Pero naging mga balda na lulbaba, mga distraction, muna hinungdan mawadagana, diba? So, muna siya mga pagsubok lang sa buhay. Depende po na siya kung unsa mo ka lig-on o unsa katatag ang inyong feelings with each other, char. Bitaw gani.
Sige lang, mabalik na lagi ito si Mua. Kani mga lalaki, kusog kay ni kusog magutaon tuod kay may modisyon basta-basta. Nawala sa mga hunya bitaw. Napaminaw na mo sa mukan me. O niya, makigbulag nga dayon me. Mo man ibatayan sa namo. O, sultihan ta mo, ha? Pero pagkadugay, makita na mo ning glow up ka. Magmahay-mahay dayon me. Labaw niyag na nakailain. O, diyan niyag dayon tuod me makubati o pagbahay, tagol, o musulti mi nga mangayog another chance. Oh. Pero ulahin niya ang tanan, no? Muna nakapait sa mga sad. Muna nakabawang tik-tik sa mo. Ang move on na mo, bitaw. Pag humana sa tanan, no? Nakamove on na ang tanan, ikaw na lang naulahi. Muna ang resulta sa mga lalaki. Muna paita kayo asang mustisya. Pero sige lang, ganyan talaga ang buhay. Laban Japan, ha? Laban Japanakan. Kumbate ita gihapon, importante, dili na ito na sila pamilya diya, di na ito sila paginti. Manigurado tas itong kagalingon, kaya nga itong kagalingon, ang importante pagyut kayo sa mahalaga. Muna magtumarta sa itong produkto dali sa Kalabo Herbal Food Supplement. Labaw niya, katong mga weak kayo, guard diya, dali na kayo, masakitan sa gugma. Dapat ang inyuhang panglawas ligon. Kalabo Plus Herbal Capsule. Dako kinsa tabang sa mga dunay sakit. Inom magtuma sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Epektibo kini siya. Labaw na kung iparis nimo pag inom 3 times a day. Tama jud ka diha lulubaba iparis lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen. Ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot, aprobado sa FDA o halal certified. Ibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids and digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Okay, so tumarta niya na aron himsog ang atong panglawas likay sa mga sakit o guban pa, no? Labaw na katong mga ma-stress diha, dali ra kaayo tanan. Naay kauban nga magsurang-surang. Napakagitrabaho, nagsurang-surang pa sa imo, amo nang ingon, kulata ha! Pero bitaw, maghaplas na lang tod ka, no? Niini ato ang angelic relaxing roll. Alang pud sad sa mga kabuyon sa biyahe, stress nga feeling, mag-relax ta niini. Kay manood suot ang kanindot og soothing effect sa peppermint o lemon scent sa angelic relaxing roll. Alright, padayon ta. Ani sa tuang panaguban sa gihapon o sabtuod, kumusta ta ninyo diha? Hinaut okay pa ta sa all right? Labaw na ning mga nakatay up, nagatanaw sa tuang Facebook live. Dagang salamat sa inyo ha diha, amping-amping ta always, all the time. Labaw na sa pagpaligon, pagpalagsik sa tuang kalawasan. Share niyo atong Facebook live mga kabisyo my loves ha. Kini si Mikey Ling. O kauban po sa ninyo, kini si Lulu Babaw ha. Duyog ya po ta sa paglanog-lanog, pabati ya po ta ni style ha. Dili sa tuang programa nga tutok pakatok sa udto, ha? Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.